karon mga katropa kay nag-ceasefire man ang Iran, Amerika ug Israel. Pahimuslan kuno kini mga higala sa palasyo sa Malacañang. Tanawa, nakabalo palagi siya ka ceasefire. Buhi palagi. Kamu ba? Buhi lagi. Bullseye! Bullseye! Ingon may galas palasyo. O ingon ni BBM nga pahimuslan kuno mga katropa ang 15 days nga ceasefire. Aron nga makakuhatag supply mga kaigsuunan og dili na mga higala mahurot. Ayan tumaminahon kadali katropang gab si PBBM nga buhing dako. Sige. XFM Katropa! So we will take full advantage of the 2 weeks to increase our supply as much as possible and to continue to make whatever arrangements are possible. We are all hoping and praying that in the 2 weeks. So we will take full advantage of the 2 weeks to increase our supply as much as possible and to continue to make whatever arrangements are possible. We are all hoping and praying that in the 2 weeks. So we will take full advantage of the 2 weeks to increase our supply as much as possible and to continue to make whatever arrangements are possible. We are all hoping and praying that in the 2 weeks. So we will take full advantage. XFM Katropa! Alas 8 na, may galas buntag. Moto, dali lang ha, kinapay message ako sa nibasahon mga katropa. Ayha rana i-declare kung ila jud mapalagpot si Sara. Karon paningkamutan sa jud nilag ipit-ipit. May buntag ni mo diha, may buntag di ay kang Ninong Dennis Nunez. No, diya sa Trento Agusan del Sur sa akong ninang sa kasal si Ninang Dailinda Saga Nunez. Good morning. Good morning! Simple, no? Ceasefire man karon no sa Iran, tali na sa Amerika ug Israel. Unta pahimuslan ni mahigala tinud-on ba? No, pahimuslan sa atong gobyerno nga makapundog daghang supply pero diha dili ta ka-expect sila mismo ni angkon ana. Dili ta ka-expect nga diha dayon mubaba ang presyo mga higala sa petrolyo kay lagi sa atong ginabalik-balik na bay isara ka buok ang atong refinery. Nya gikan pa gyud mga higalas bataan to kanang Petron refinery unya i-deliver pa na mga higala paingon diri sa atuang mga dipo o sa mga gasolinahan dugay pa na siya mga katropa. Og samtang wa pa na mga kaigsuunan unta buhato na sa gobyerno ug naaman kay murag nagtuon pa man kini ginatawag mga higala nga targeted ba nga mga subsidy. Dili lang basta-basta mga higala nga hatag lang nga hatag gumikan kay kanang kwarta magud ihatag nimo pila ra may ipaingon nila ana diya sa pagbagasolina. Nagpabilin man lang gihapon, mo man lang gihapon mga na may bili, di man ko nga way bili. Pero mga katropa, ang imong 5,000 pag adto nimo sa merkado, mahal ang mga pamaliton. No? Mahal mga higala mga basic na kuan na to, yung mga bayronon. So, gumikan sa inflation, ang value sa imong kwarta bay, medyo ubos gyud siya. Mga katropa, kunitan din nato sa nangagi. Bullseye! Bullseye! Kana gumikan mga higala sa inflation. So, mas maayo unta to nga targeted ang subsidiya. Like for example, ang mga drivers jeep, drivers multicab, driver may galas bus, ang mga operator, ang mga tricycle, doon na sila mga higalay subsidize ng ilahang gasolina o tubil. No, dili man siguro nga tanan gyud librehon sa gobyerno, pero at least for example, kung 170 ang diesel, librehon sa gobyerno mga higalang 170 lang ang imuha nga driver sa jeep. Kumikan kay targeted subsidy, dili tanan mahatagan mga kaigsunan, so makapadayon sila kay ubos naman lang gibayaran ug walay rason nga mosaka ang ilang pamasahe. Bullseye! Bullseye! Ngadto sa mga mag-uuma mo ni apilon gyud ni may galang target ni. Mga mag-uuma, unsa may lang gikabalakan, syempre ang mga farm inputs nila mahal. Mga kaigsuunan kay imported man ni kasagaran farm inputs. So apilon po to, targeted po to. Karon mga higala, kung ang isa ka ektarya nga luna sa usa ka tawo or basakan, hatagan lang may galag usa ka sakong abono gikan may gala sa Department of Agriculture, kulang paghihapon na. No, gumikan kay di man gyud paigo
kanang usa ka sakong abono nga may gala sa usa ka hektaryang basakan. No? So aron nga dili siya may gala makapaingon dito makadangop ngadto sa mga loan sharks. Kinahanglan nga mo provide ang atong gobyerno kay ang bugti niya na may gala masiguro nga doon natay food security. Bullseye! Bullseye! No, dili taon niya magsalig may gala sa sigig angkat. No, di may gala magsigsalig anang mga imported nga bugas nga naman self-sufficient unya dili logi ang mga mag-uuma. Kung dili sila logi, natural nga mo padayon sila may gala sa ilang panguma. Bullseye! Bullseye! Kaya kung malugi sila mga kaigsuunan, undangan na nila. Si kaduha ay katulo. Arita may gala sa ato ang mga tracking services. No, kay from farm gate gikan mga igala sa mga umahan o asa man mga igala ng mga pamalito na mga gulay, pagkaon, no? I-tracking man na bay. Kunya ang tracking of course, no? Needless to explain nga ang kinahanglan gyud ani mga kaigsuunan is gasolina or krudo mga katropa. Bullseye! Bullseye! Pag dili sila subsidize, of course mga katropa, musakag yun ang ilang may galang kanibang bayad sa tracking. Pag saka sa bayad sa tracking, of course mga igsoon, adto na niya ihapak sa presyo sa goods nga iya mga galang gikarga. Bullseye! Bullseye! Sa paman, mga mananagat, mga igsunan, ay labot tagain ng mga mananagat diha og pila may taga ihatag nimo 3,000. Nya pila ra may mapalit mga igala sa 3,000 karon kung imong ipalit na og fuel karon o gasolina o krudo may gala. May laba kaabot ka siguro na sa mga basta nagtubil ko to ni aging adlaw nga 130 pa. Nga kung 3,000 may gala is 23 liters ra gyud sa diesel mga kaigsuunan. Bullseye! Bullseye! Narapod in taon may gala nga kung inuba natulog na. Nihimo na akong balay. Nanay mga hangir, mga habol, unlan. Kadugayan may kusina na. Kay pila ra man taon ng 23 litros mga igala, hihinay man na mo konsumo pero ubot subayon di siya ginakaabot og bulan. Ibiyahe ko nagtrento na, awa na pagbalik ana may igala gamay nang bilin. So, kada mga mananagat kung tagaan mo nag 3,000 unya wala mga igala wala na usab ang wala na usab ba sa presyohan mga katropa, mupalit na sila og krudo, diesel para managat. Pila ra ka litro ilang mapalit and then kanang 20 litros mga igala may lag moabot nag isa ka buwan nilang ginamitay dili gyud. No, di gina moabot og pila ra may 20 litros isa ra container na gab. Kay 21 liters man ang isa ka container o isa ra ka container na. Nya kulangon na may igala nga tug basig delikado pa nato mga mananagat may galag mahutdan ka gasolina dito sa laod. Mayra ba nagmotor kay pwede ra nimong matulak? Ha? Mayra ba na may galag motor kay pwede ra ninyo dayungan o itulak ina may karsada. Pag dito ka sa laod may galag mahutdan ka og diesel usa tubila nimo nagdagat. Oh. So naturalmente di na sila may gala kanunay makapanagat. Di rin na pod ang epekto ni ana bay na napod dito sa mga isda nga ginabaligya. Bullseye! Bullseye! So kanaon ta may angay buhaton mga katropa samtang nagpadaghan tag supply. Dili man pod pwede nga magpaabot o daghan naman di ba daghang supply ni abot. Naigikan sa Russia napay umabutay pero ngano man ginadong presyo may gala nga 170 naman. Bullseye! Og Bullseye! gani karon may gala giangkon sa DOE nga posible pagyud bay nga mo 200 pagyud ni. Maybe dili karong sunod semana. Well, hinaot pa unta kadi sunod semana. Hinaot ka sunod buwan pa pero dahil dakong posibilidad may gala nga mo saka pagyud ngadto sa 200 pesos per liter labi na may gala sa iskutanan sa diesel. Bullseye! Bullseye! Mao na kay kung imo lang nang iparatsar panghatag nya kwarta makatintal gyud na. Tama to ingon ni Professor Ramon Bilino may gala to na interview na kalabay nga adlaw. Dito may gala Davao abi niya unsay gitapukan kay nakadawat naman itong mga subsidiya to mga tricycle driver. Abi ko nun niya may galak unsay gitapukan abi niya og nanana og balita unsa ba. Sos nang gi-scatter di ay. Oh. So i-scatter nila may gala kanang kwartas gobyerno. So mausik ba? Mausik mga igala ang kining kwarta mura tag naglabay kwarta. Whereas kung imong i-target aron nga kaya nga atong target manggod ani nga mapugngan ang mga palaliton basic nga musaka. Paunsa man maagi may gala nga mapugngan siya. So adto ka sa source. Unsay dahilan nganong musaka siya? So pananglitan sa transportation.
fuel. So sila ang targeto na to. Sa plating, anong mo pasaka sila? Mahal man. O, targeto na to sila. Kung panalitan 170, o sige, 100 ang sa gobyerno. Dakag coupon. No, ikaw nga driver, dakag coupon, patubil diha. O, 70 lang imong bayaran. Parehara sa una. O, 60. O, mora na imuha. The rest ang gobyerno na imo bayad. Di makatubil ka, susama ra gyapon sa imong ginatubil kaniadto, unya dili ka mga higala malugi. Karon pananglitan may higala katong usa ka tatay nga nidangop sa tuwa kagahapon diri. Kay bawo kag pila nalay mauli niya may galas panimalay sa iyang pagpamasada karon gumikan may galas kamahal sa gasolina. 100 pesos na lang in taon. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Unsaon karon pagpaigo sa imong 100 pesos mga higala? Kung ang bugas 60, ang sudan mga higala 200 ang kilos isda. Unsay mapalit sa imong gatos mga igsoon? Bullseye. So di gyud ka makasustener og kaon sa isa ka adlaw katulo. In a family of 5 mga higala, di na lisod na paiguon ng 100 pesos. Oy, unsaon nimo na? Bullseye. Bullseye. Magantos ang kabos gyud mga katropa. So, ana unta din nila kay paratsar nga mura nagpailog og kwarta, mura naglabay kwarta mga katropa. Kay para dunay kapaingnan, dunay makita na tong epekto ba. Kay mura naman nagsuyupon kanang ilaha may galang kwarta kung dado na nila may galas merkado kay mahal magyapon ang mga pamaliton. Bullseye. Bullseye.